DXDC Radyoman Report. Pinakahugot nga bakos nang gipatuman karon sa mga rice retailers. Human nga ilahang gituman ang Executive Order number 39. Tubikan kay sa silupin palang daan sa bugas. Alkansi na silang daan. Gikalipay sa rice retailer sa Bangkiruhan Public Market ang anunsyo sa Department of Social Welfare and Development 11 nga mag-release na og mga adlaw ang ahensya sa 15,000 nga rice subsidy. Sumala sa rice retailer nga si Johnny Duran, ang 15,000 makasapar na sa ilang pagkalugi human nga mituman sa bando nga price ceiling sa bugas humay ubos sa AO 39 ni President Bongbong Marcos. Matod ni Duran nga ang 15,000 makatabang na sa ilang stall rental ingon man ang suhol sa ilang mga tindiro o kargador. Sir, nga nag-validate sa Sir Johnny para nga malista mo sa isip mga beneficiary. Lana, taas sa bugog sila. Sa market master. Inuman nga gianunsyo ni Reynel Ayungaw, Project Development 3 SLP Regional Program Coordinator sa DSWD 11 nga mag-release na sila ugmang adlaw sa rice subsidy. Apan gikan sa Department of Trade and Industry 11 ang mga pangalan sa mga kwalipikadong apektadong negosyante ug bugas nga makadawat sa ayuda. Kasama mo sa Balitang Serbisyo Publiko, Radyo Man Dudong Rin Lumosbog, Tatag Arimen. Tatak RMN.